guys, mato na may magpahilot ming kim-kim karidjit. Piang nga dyan isang bungkog kay nadam. Agman di daridas sang adlaw. Nagdadaman na sagdas panog silhig kay manilhig. Naan sabang nadawhog man dadto tuas na ibakilid. Dari dia. Dari dyan nahug. O na slide. Kanina din ay slide ko ato. Mau lagi na. Kay lihik man kaadyo. Di man mahamadyo. Mau na piang na pud. Sige, hilantan sa gabi sa arang init ang isang dani, init si dari pero isang pa dari isang tiil, grabe yung bugnawa kaadyo. Nakaroon ato tas manghihilot og dangkim. Mato may padong guys, pahilot tatos kapuraw. Ambak mis motor guys, kay grabing tukaron na dari to Tukaron kaadyo. Ambak ramis kim-kim kay simbako unjag ma simplang ag motor na Ginoo ko mis isray piangan na mapiang unjahin nun tadaning kagwang. Ambak mis motor guys, gabaklay ramis kim-kim kay hadlek ka nagagianan tukaron. Una na mas ulik ka. May susi na hagbang guys, na baw kinsa ng susi. Ha? Kaysa atang isabit. Kinsa kaning susi na hagbang. Ay dari siguro na. May susi na hagbang guys tiya. Dari siguro ng motor. Nataga ka susi. Ito ang magibutang na tos motor to Kaginsa ka to. Agoy. Tungason dari guys. Tungason. Tumanda tong manghihilot tas unahan. Kumba si Kim. Kugas niya mama Kim. Hawoy. Hawoy guys. Propite inahan. Kay arong ang adyo na nga mga tudtud. Ito. Ang adyo na mga bebe. Amawa na ni isang yayoy. So guys, tukaran sa guys na. Sada may tengah-tengah. Dan may tengah-tengah. Ambak may datos ubos kay bahadleken. Isa to di ay susi mo. Bao, isa tong susi emang nakitan to harapun hang isag bayad datos motor na ina. Kondes unahan. May tahu. Abot ta jud mis patong guys. Guys, dahil namin dari padong maghilot o dito unahan. Darong hilot na niya mga bibi kim-kim. Baklay kami dari guys, nasidlinan. Manay ka guys, kayo dangog. Andar ka dahi? Sipan din, saan ka na bi? Ha? Saan ka na? Saan ko na kim-kim guys to Saan ka na? Naka-dribble dito. Kana guys to Agbay sa katong manghihilot. Dari din. May tighilo. Mo ni tighilot ni Kim-Kim. Ang dari di Kita kits ka dari. Hinay dahil kita mo to. Ayo. Ayo. Dahil namin guys. Sa manghihilot ni Kim-Kim. Bata, piang na po dagi mong sukilo. Guys, iluluis ko mo ni tighilot na mo. Pahilot alulog pahikam na to. Pasadapit agpiang. Lahan pa. Ay kamon pag isang kamot hugas sa dapit ng piang. Piang lo? Gigaba. Uy, pastila mga gabaan. Gigabaan lo? Gigabaan. Hinungan des mga wakwak. Piang da slide ra ba nilo da sang adlaw dag isang diri moro ba dari isang pagungkong na lagi sa pang abi nga yung bata grabe kalihok silan na tabi na tuloy iya magbutot na ba Kilihok ka dubugag. Nalagay guys ako anang dari isang piang sa kagungkong na slide. Nagdadas pa nung silhig. Slide bitaw na dyan ito sa itagbangag baylo. Ito, swagit na pod. Kani guys tangad pang sumpa nis mga gabaan. Pang taong mga lag, mga tango. May pang sumpa guys. Hadang. Isang daghan lo, way piang. Piang, daghan. Daghan naman Isang tagungkong, may grabe. Itong slide.
Diyan kampot, diyan kanat ba dire? Ako ba diyan? Mga itihilot ni Kim Kim guys. Mao pa dyan itihilot na mo sa una pa. Antod karon dahil mo na pinihilot sang anak. Susan yan mula di. Susan ito mula. Paghilit ang mga piang. Kaya ano, grabing liga na. Apa sila? Panghook din mo kaan. Okay. Oh, pagkakpit. Kita di kaya ulit magkasid. Panhook. Nayayay. Napiang na isang kagungkong lo. Isang kagungkong. Ada apa kota? Paus dakar, lingkod. Mao man isaw na pas gamatoy pa si Jana usdak pud ni nga motong wa mahilot ni Luis ko guys nagsige jeg libang-libang si Kim Kim tung kuan na kay wa maday na kuan na itong piang madlok sa kudat mo gani kana ulian ng taon wala na pauli nakapauli pagpo kita guys kay nga naman dere sa kuan basta ni maghilot na itong pila hindi kong pakitag pila lo dera lo salamat oh salamat lo la harisa me salamat pila edad ni sa nay 94 na guys 94 na lagi nung uko abot pa baka tag 94 guys no dahil nga namang hilot pa sa una abot-abot na sa masig asa kay daghay mo kuha dani kanang magpatawon og bay kanang mga nay mga dingon nato nga pang palayason so kay bawo na siya kuha na ni siya guys karon di na kay tiguang naman hindi na pud sa mo uban og na makuha mo rin na mas ilang pahilot silang dos siyang asawa mahilot og kabuhi mo kahilot mo dari sahay kanang wa na ilami kaon mo na og kabuhi. Ikaw day, kabuhi na ka day. Kasuway na kay kabuhi. Kaya tangutan. Ikaw yap. Okay na yung pamati lang ka. Wa na yayay. Wa na. Smile na. Smile lang. Okay na may guys. Managhilot si Kim Kim. Kadong nami uli. Harangikad-kad kayo umunday ko kadag sa nilas dani. Gunit Kim. Isang gizakitan karong lima sidlag panhutag isang piang kay kan gihilot. Saman. So ingan ni naning mama nata guys. Kumbati inahan kay ato man gi pili. Bitaw guys. Makalingaw nga usahay nay mga kuan mga abot mga ingan ni. Ay batil na tang anak ko. Siyempre kita maning kamot gid ta. Kanina. Dani man tagot. Dani man tatig pahilutan. Rumaadyo mo yayay guys no. So nga ni guys, nga ni sa katagbangan dari sa gianan. Muna hadlek mo sakay mo tukar, hadlek mo sakay og patagbang. Bato. Ay bato na daghan. Hoy, ginuo ko ng lutaw ra pagbato stilan. Luto ko. Hadlekan. Tag-ija susi guys, nabuing na habang isang at dadtos laing motor. Agigsoon man na ning kuan kanang naay. Igsoon mo Gina no? Oo. Lagi igsoon ni Gina. Marmaning mga igagaw guys. Diya, mag-isabit sa motor. Motor na. Nasidang lubot tapit. Nara na. Kana. Nara. Mo na. Direk tag-ija guys. Agamang napunitan nga susi. Toro dek tag-ija nga bubakta. So, pastilan. Abi man nahag katong motora mo eh. Kuan. Kuan na tong susi di ay. Namuot ko guys. Amang napunitan susi. Hapang butang na to sa isa ka motor. Di ba na tumao. Maso gani kay mo na kay nagbo nang utan ako kinsa ng motor kay di ra ba koy susing na pagan so tuwa na tagija ag susi ano po ni di kay nang ningutan ako blog kinsa ng motor na dana di ra ba koy susi na pagan diri kanang naay isang dee harap magisabit nas motor isag asa man ti wala to ija day susi so sa mo tuwa na guys na uli nas tagija so mato na mi uli na mi guys kay di na mis ubos nakalampos na mis mga tukaron tatanaday hinay. Yan ay nag-atang kuan. Katangan na mis nati. Oh, stilan. Padaplin in taon nati. Nge, padaplin. Padaplin. Taran ka. Himus ka jo na padaplin guys. Kami nagpadaplin ni ja. Yan na guys, basta na yung mga buhian dari ang mga motor na yung padaplin. Abot na mi guys, dara mi
Bye. Inom na kasi mong vitamins, kuya? Mana? Ha? Na? Okay. Kuya may resitang vitamins ni doktor para ni kuya guys. Tawa manggipalitan sa una-una og napo. Kay 30 man ka buok kag ipapalit. So una-una ra ko palit og napo ka buok. Sunod na pag 20 pohon. Salamat ka sa among driver. Thank you ate. Thank you ate. Okay na kainday. Bita na nahilot. Skill nagnaong. Sit down. Insa no di sa magkiat ha. Okay, mau pa tayo paghuman imong repair. Unsa pa na madamag na pud. Magpa-repair na pud ta pastilan Ginoo ko. Di magkiat ha. Okay? Magkita gamang dalagang amatoy. Na miss bye guys. Mag-utan ka pads there. So guys, tanawan ninyo grabe daghanag bunga ang amang nangka ning gara pastilan. Tanawa guys, patanawon mo na dali sa amang nangka. Kita mo guys na grabing daghana ka bunga gamang nangka guys ning gara sus pastilan isa ngit-ngit man oy. Mo kana isa na pa to tapos jud to ning lukluk. Dera guys, asa to ning gara pamunga. Sana all. Ay, daghan pagbunga guys. To pa dato pa. Bisa 2 3 nang gitapok-tapok ang bunga ni guys. Masuk gani kay ni matumba des pagbagzo ni tong kirig ra. Pero ulian ra si guys. Yara guys, aga nagbunga. Si, tuwa dia. Dia na guys, utan na namo kauban dadto nila. Kan kag nang kabe. Gulayon. Kisay bang utot? Uy, kani tiyak ba? Ako ng utot. Guys, magutan mig nangka guys. Papa Gabriel mo magutan guys. Kay lami ka, Papa Gabriel mo luto og humbang nangka. Ganyan. Sa matag humbang manok. Samot ako ng humbang manok ug humbang baboy kay askil kasi kaso to ano ito. Papa Gabriel say magutan kay di ako nagyayang kim-kim. Magkiat lagi guys ug di bantajan magsigig. Sus Ginoo grabe ka suka. Please naman na. Lihok mo na makadahog damag-damag kay sobras kalihok. Ki daring tighilot guys. Sa bata pa ko mo tighilot na sa karon sana pang anak si sana pay maghilot. Pero sa una guys sa baskag pa si jam sig asa to abot. Ilado to daris tibok buhol. Ilado jud to kadyo kay palayas pa tong mga jatot nga mga garaan. Mga garaan nga mga jatot palayasan pa to ni sa. Kamao to sa guys natoy daghang mga kuan ba orasyon nga gipangkebtan. So katong mga jug orasyon at tumudad to. Bitaw guys. So imagine na naman ang isang edad guys ni abot na og 94. Asa ka 94 na isang edad. Mga jo ko mga panglumay diha ato laman mo danto bitaw. Guys mga kuan na to manambalan. Motoy manambalan dal sa mga karaan. Motoy kuhaon nun jud, motoy kuan ba? Kung sa kuan pa motoy bagag dina, bagag orasyon dal sa mga lugar. Expert man dali sa pader. Expert ka na pader no? Wala guys, mo na di kinalamian nga sudan na mo dali sa probinsya guys. Kanang humbang nangka nga kinalamian nga ispiso ka jud kuan. Tuno. Sa moto ni tinugong ipares. Aw arang lamia. Di ray tinugong pa imong kinadabes baza ng pagkaon sa namo guys. Tubo baza mi dana dan mi na nagke guys. Kami gilo tapit. Tunot. Dani sang kagungkong dari guys dapit ya. Talikod. Dani dapit guys moy gihilot dari dia. Kay danhi man sa naundak lagi in taon pagka slide ni ja. So, ngani yan sa pagkuan guys karong iniguan ma dugmek. Ami si ja ba. Kaon na mi kumba sa mang nangka guys. Then na guys, tiwas na siyo dari pa sa mga abuhan. So nagkamandaris abuhan awa sa hunang sa guys. Kaya naman sa itong hauna mo kuan kaadlaw, upat kaadlaw. So mga 2 days na siguro, 2 horas siguro ni kaadlaw guys kay abuhan raman. Pasulbong na sa dadto kay arong agisang agaso, di mo sa dadto. Pasulbong na sa dadto si babaw guys. So masya guys, napaila na matutaman dari. So sumpada na nga to taman ibabaw. So mara na guys, nagkamanda na awa sa hunang kay pundo na patagbalik. Wag amang dik-dik. Hala, tanawa guys, nagsanbiting. Wag kagwang datos landong. Ay, chuch. Curly hair. Curly hair. Hello, Marisol. Hi, Hello, Marisol. Amo nagikuwas Marisol, guys, dia.
Bitawa ko kay bagon sa ingan dani, suggest laman maging sa ingan dani kana lamiin nga ngan kaya tangi kuan, pangan dani. Kana guys, ini kaman datos abuhan guys. So stop sa si Jakay. Mamayad sa ako sa mga utang kaya rong sunod dadto. Importante nga maaptan si Ja. Nga di si Ja kuan dadto, magabuk ang kahoy nga dari dapit sa abuhan. Kaya mao manggoy sige kauwanan, moro tayo magiapas dadto nga makuan na dadto sa abuhan ni Ja, mapailan pud. Nagkaman na pahuway sa taoy, ginhawa sa taglam. Guys no. Yan na guys, naka-ready ng mga panakot ni Padir. Yan ay dakang paas manok, tanghad, kalabo, sibuyas, ug luya. So to na guys, hapit na maluto ag humbang nangka. Amo na niya katong primerong sabaw. Amo na sa katong lasaw guys. Wow, grabe na may espiso guys, ano guys niya. Saka spiso ka ajo. Kumot kani may panglas nga isabaw dadto guys, ug mahumok na to si Ja. Ish. Lunod na ag. Panak. Ubis piso. Ana guys, lunod na espiso. Lunod na espiso guys dia. Okay. Guys, green pagkuan. Okay, pabukawon na sa guys. Nigumanda na aw. Ha, una ka mga una ta. Tas ang tilawan guys, ag niluto ni Papa Gabriel ug maadyo na ba ni? Maadyo na bagtimpla. Lami man sa kadto mo timpla mo nang si Ja mo'y mag-utan ug may ingani guys. Samot na ning napay mangke bitaw nga kanang inununan. Lami aoy. Tilawan nag. Kudkud ka? Kaya. Yeah, guys. Nara ko tilaw guys, ubita ko yung rabis. Kamaod din sa Papa Gabriel dyan. Namikado guys. Sana all. Namikado mo timpla. Ano guys. Adso kay lang yung bigas. Kani yata ning tigo mo ning bago kay basin sa kasindo tadarig. Kasindo tadarig bangus. Nang isugba guys no. Kana guys, luto na ugatan na ning haunon. Haunon na guys, ay mani utto na mi atumis gawas mga en kay bugnaw dali sa grabing alimutan kan bekadag init. Bekadag init ron. Yeah, dala guys. Okay. Dala guys. Wow, yummy. Yummy kajo guys ya. Kumba is real. Nganta guys, niudto taninjo. Yuto tanin jun tanan. Ano boy ra? Daramis gawas kay arang limuta sud. Ngan tanin jo guys, dai humbang nangka to yung kanton. O dai mang bua. Ngan tanin jo guys. Opo, guys. Utangi. Utangi pa. Daw, dungan mo ko. Ibon ka buwan. Gape na buwan. Sabaw. Lami na. Asa nang paminta kay Hang. Budlot na mo si mo makataas sa minta. Kuya, dali na kuya. Tambaw. Niga nagkatog ni Kuya Gael, nakainom ng vitamins. Hindi na din taon. Ngaw, luto ka. Dara. Ngaw, luto ka. Ito ibatan na to. Tubig. Kamu saya ko. Tubig. Takot tubig, may gato. Ayun. Ay, bugnaw na. Ito yung bugnaw mo. Hindi kaya eh. Ikaw, luto ka. Kanto dia muka kanto na. Hang? Gusto ko na ganyan dari. Gusto ko ila. Snack guys, kuya ganyan guys. Dari, kubang. Very good. Ang ano, sa gulay. Sa gulay la. Sa buwan nag-ija. Yan sa sabaw.